at totoo ang laging gawin mo. Pagkabahala ay limutin, panghihina ay bawiin dahil ngayon ang panahon. Purihin ang Panginoon. Pagkabahala ay limutin, panghihina ay bawiin dahil ngayon ang panahon. Purihin ang Panginoon. Tayo'y sumayaw na, tayo'y lumundag na, tayo'y magpuri na, tayo'y pumalakpak. Papuring tapat at totoo ang laging gawin mo. Tayo'y sumayaw na, tayo'y lumundag na, tayo'y magpuri na, tayo'y pumalakpak. Papuring tapat at totoo ang laging gawin mo. Tayo'y sumayaw na, tayo'y lumundag na, tayo'y magpuri na, tayo'y pumalakpak. Papuring tapat at totoo ang laging gawin mo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. At uling ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa itong kinabuhi. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat gyud sa Ginoo tungod kay iyahang gihatag kanato ang atong gihangyo ipangayo kita iya gubanan o proteksyonan sa atong pagpahulay. Niano sa bukta mga kaigsuonan sa pagdawat sa adlaw nga puno sa panalangin. Din ang Dios may maguban sa mga gusa. Dili na to kalimtan ang paglitok yun. Thank you. Thank you, Lord. Pag-angkot na. Amahan na mo nga Dios na makagagahom. Dios nga mo'y nagatiman ka namong tanan. Dios nga naminaw kanunay sa mong mga hangyo. Pag naghatag sa mong ipangayo. Niya kami o Dios nagkahiusa karon sa pagduol kanino. Aron sa paghatod og mga pagdaig pagpasalamat kanino. Salamat Ginoo sa imong pagbantay pag-amumas sa tanang katawhan. Na imong gihatag kanunay ang among gipangayo. Alang kanila kanamo nga nag-alagad kanimo. Wala nimo ihikaw ug wala nimo ilayo ang imong itulungog sa among mga hangyo kanimo. Wala nimo ihikaw o Dios ang imong mga panalangin kanunay nimong gipaabot kanamong tanan. Ug kanunay mo kaming gigiyahan ug gitudluan sa mga pulong nga gikinahanglan namong makatunan ug gikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. Sa ingon ang among kinabuhi dili nimo mapasagdan. Salamat Lord sa imong mga pulong nga among karong nadunggan nga dunay gahom sa matag usa namo ka kinabuhi. Nga dili gid kami mobaliba di mulingiw sa imong mga pamaagi. Hinuon kalipay namo ang pagsanong sa imuhang mga pulong kay magdalaman kanina mo kadaugan ng panalangin sumala sa imong giandam. We declare blessing o God na sa among pagpaminaw o pagkiuban karon kuna may napasaktan nga mga pulong nga diin amo karon nga maangkon mabatunan ang pinasayng pabor nga imong giandam alang kanamo dining adlaw. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mapuring tapat at totoo ang laging
gawin mo. Okay, may butag, mayo nga pagpangaminaw sa tanan, no? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan. Dalay gud ang Dios sa imong ginabuhi. May buntag, may buntag, may buntag. Oras ato nga programa mga kaigsuonan, alas 5:21 na sa kabuntagon. Hayag na ang palibot apan diri sa ako ang naimutangan murag dili pa nako makita ang kahayag. Kinaman po kusod sa balay. Mayong nga butag, mayong nga pakiguban. Good morning, good morning, good morning sa tanan. Kumusta mo dinig sayo sa kabuntagon? Ang kapis kay kada si kalig ug may paglawas atong maangkon. Salig lang sa labaw sa makagagahom nga mo'y nagluwas og naghatag kanato unsay atong kanon. Tinuod ang mga kaigsuonan kining atong pagpuyos kalibutan kung wala ang Dios ka nagatiman kita dili gayud mga kaigsuonan magmalipayon. Kapag tungod kay nagatiman siya kanato kita nagmadaogon nagmalipayon. May butag, may pagiguban sa tanang mga listeners sa tanang mga FM station nga nag-hook up nini mong programa. I declare blessing in the name of Jesus Christ. May buntag ni MG Vlog, may buntag ni mo diha, Sister MG Vlog. Musta mo, Pastor? Salamat kay sa imong pangumusta. Okay ra gyud mi diri. Medyo na ipagkasubaw-subaw pero okay ra gyud. Okay gyud, no? Kumusta man po ka diha MG Vlog atong igsuon nga nanukad matud pa sa Saudi Arabia. Mga OFW, mga kaigsuonan nga sa Dios sila gipanalaginan. May buntag mayo nga pakiguban ni RG Lintang Paliano. Praise God, kanindot sa kahulugan. Shout out di ay ko sa barangay Magsaysay Pulo Mulok South Cotabato. May buntag mayo nga pagpaminaw si MG Vlog matud pa Lord God bantay ako mga anak adlaw-adlaw labi na sa ila exam. Mao gyud ay pinaka-importante nga atong mga anak dili nato malimtan diha sa pagdala sa mga pag-ampog hangyo sa Ginoo kay maunay pamaagi sa Ginoo. May buntag mayo pagiguban ni Pastor Dante Roes. May buntag nimo diha Pastor atong igsuon nga makugihon diha sa Cebu. Good morning, Pastor. God bless your program every day. Pagpunta kayo. Salamat kaayo sa deklarasyon I receive. I agree, Pastor Dante Roes. Salamat kayo sa imong prayer. Si Eldin Cornado, Ganti Absin. Good morning, Pastor. Shout out ko diri sa Himalalod. May buntag diha si Himalalod. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. May buntag ni Daniel P. Uga. Maayong buntag Pastor sa inyo diha. Si Angelo Sasa Hinilaso. Good morning, good morning. Ato ang gisuon diha, no? May buntag maayong pakiguban dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyo diha. May buntag maayong pakiguban ni Angelo Sasa og ni Lucy Camigi. Pagaw lagi ka Pastor. Imuhang voice inom tambal nag-usap ko og dahon sa kamunggay kay mao mo gyud nay ako ang nabatasan kanang na ako ipaminaw nga mura man og na ay bikil ang akong tutunlan usap tayo og dahon kamunggay Pastor di ba kanang pait lang pait na dili kay pait ang tod pag yun unya na may mga epekto nga makuha nato kanang maayo nga resulta muna nga ato ra gyud nang gibuhat unya nakaayo man gyud pod no. Salamat kaayo sa imuhang kahingawa MG Vlog. Si Romilita Bugais blessed morning Pastor uban sa nagsunod shout out sa among host Pastor si Pastor Georgette Pansita, maayong buntag nimo diha Sister Romelita unya uban sa Pastor po no Pastor Georgette. May buntag, good morning, God bless nimo diha. Salamat kay Ginoo sa inyong kinabuhi. I declare blessing, anointing sa inyong pagdumalas bulaton sa Ginoo. May buntag ni TC Loloy. Good morning ninyo diha watching Cagayan de Oro. Ang Dios maayo sa tanang panahon. Amen. May buntag ni Vilinario Florentino.
Florita Ikat, may buntag ni Romelita Bugais matod papaampo pud ko pastor. Tin ministry nga magmalampuson nga daghan pangkalag mahiduol sa tilan sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsunan kining ato ang pagkinabuhi nga kana bitaw nga maayo gyud atubangan sa Ginoo kay ang mga tawo mo tan-aw na sa atong kinabuhi. Madasig na sila. No, niya makaamgo pod. Mayong buntag ni Daryl Hirulaga, malipayong buntag Pastor Gideon ug malipayong buntag usab sa tanan labi na sa imong tibok pamilya. Pastor Gideon Candelario Dalaygon ang Ginoo. Amen no. Maayong buntag, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios. Maayong pagpaminaw from Margos sa Tubig, Zamboanga del Sol, si Brother Daryl. May buntag ni Adeline Silibio. Blessed morning, Pastor. Praise God. God bless everyone. Ang Panginoon ang aking Mayong buntag, mayong pakiguban ni Ina Lynn. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Dios. Og si Hermie Baya Aboywa. Mayong buntag, Pastor, watching from Santa Catalina siguro ni Negros Oriental. Si Remelin Robleco, good morning Pastor. May buntag si Husa Aman Mula, maayong buntag Pastor. God bless ka natong tanan karon sa iyo sa kabuntagon. May buntag, maayong pakiguban. Si Wandilin Dayon, blessed morning Pastor from Montevista, Davao de Oro. May buntag ni Sister Diti Alsola, good morning. Og si mato pa good morning ninyo diha Pastor. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Kumusta mo? Salamat kaayo Sister Diti. Okay ra gyud kaayo mi diri. Salamat kaayo sa pagpumo sa ampingan pong kas Ginoo diha sa imong pagtrabaho. Si Ipardo Inre, shout out sir from Davao City, Barangay San Miguel, Indangan. Good morning Pastor. Good morning ginyo diha sir. May buntag maayo nga pakiguban. Si Marlita Oliverio. Good morning Pastor, watching from Isabelite. Si Dante Ifabol, mayong buntag po. Pastor, wala mi maayong tulog. Tugad na amatay among pastora. Gahapon Pastor, palihog ko patukar sisos atong higala. Mao ba? Matod pas ubang mga wali kamatayon kadaugan. Kung dili lang gyud sa ubang mga wali, kung dili imong makit-an sa balang kasulatan, dili gyud naon kalikayan nga masubok gyud ang hingtungdan like pamilya no. Mao nang giingon si Ginoong Hesus nga paglipay uban sa naglipay, pagsubo uban sa mga nagsubo. Kay ibin si Ginoong Hesus mihilak man no, pasubo no sa mga pamilya no sa ato ang igsuon alagad sa Ginoo. Dili gyud na malikayan nga mag-uulta, mingaunta, pero ang Dios mo'y magligon sa matag usa, labi na gyud sa pamilya ni Pastor. Ang Dios magalig-on kaninyo Brother Dante og sa imong mga kauban diha, ang Dios magapanalangin. Si Jesus atong higala. Akong tan-awon kung kaya ba sa kontingog kay wala pa man inako ni taga gyud og record kay sa pagkakaron wala pa ang gyud ako pukusi ang record kay naa pa magyud koy daghang gitrabaho kay nining tuiga man gud daghan kay kung kanang buhaton kay paingon man gud ta sa pagpangandam sa ato ang anniversary bisag layo pa kinahanglan man gud nga akong trabahoon ang angay na akong buhatonon kay daghan man gyud mo abot diri sa ato ang programa nya kinahanglan gyud nga matarong pod ang amo ang puloy-ana no, ang ato ang kanang pahigdaanan muna nga medyo busy gyud pod. May buntag maayo nga pagpaminaw matud pa diri ni Marlita Olivio Balauro. May buntag Isabelite. May buntag ninyo diha Sister Marlita atong isuon nga nano ka diha sa Isabelite. Og si Laban, good morning Pastor, watching from Saudi Arabia. God bless. Request song Pastor, tanging kay Jesus mo lang. Sige, kini ato ning tagaan. Pero kato nga Jesus akong higala, ako sang suwayan no. Kung kaya ba sa akong tingog.
ato nga Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga tanging kay Hesus lamang. May buntag maayong nga pagiguban ni Ricky Racasa, maayong nga buntag pastor. Salamat ko sa Ginoo kay iya ko gipukaw. Aron pagbasa sa pulong sa Ginoo nga makita diha sa Isaiah 66. Uno ug dos gidasig ko kaniya pinaagi sa iyang mga pulong. Uy, salamat kaayo no, dalaygon ang Dios nga nag-uban og nagpanalangin kanimo niining tagdaa. May buntag ni Glory Donaire Fortuna, good morning. Cherry Asindilia Liaging, maayong buntag pastor from Catalonan Grande Sitio Toril Davao. May buntag sa akong agaw, Gaw Gigi, good morning Gaw. Musta mo diha Gaw? Sige bang gaulan diha sa syudad? May buntag ni Hirmi Baya Aboy ba, pastor request kong song imong gunit. Salamat sa pagtubag, salamat sa tanang naminaw. God bless ninyong tanan. Ako kamong gidasig sa pag-share sa atong nga programa, dili gyud ko ikog-ikog ni maluya sa pagpahinumdom kaninyong tanan sa pag-share sa atong programa. Kay mauna usanas mga pamaagi nga nahimo mong kaabag sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dunay mga friend higala ninyo nga dili na ko friend o higala, dili na ko kaila kumbaga. Muna nga mahimo silang makabati makadungog kung imo silang siran sa pulong sa Ginoo. Yan nindot ra ba kaayo ang mga pulong sa Dios nga atong madunggan ug ato ang makatunan diri sa atong panag-uban, labi na gyud sa ato karong hisgutan mahitungod sa mga makapaguba sa atong gasa. Unsa may makapaguba sa atong gasa? Dunay pangutana pastor. Nganong wala man ko panalangin nga gigamit maunta nako ang gasa? Ato ning tagaan og pagtagad. So ato manghisgutan mga kaigsunan, ang pulong sa Dios mahitungod sa mga gasa nga gisgutan sa Biblia nga naghisgot sa usa ka pangutana nga unsay angay nakong buhaton aron daghan pang mabuhat nako diha sa kong pag-alagad sa Ginoo. Nindot kay nang daghan kay kang nahimo sa imong pagpangalagad sa Dios, kay gantihan man gyud ka dili lang dito sa iyang gingharian kundi samtang diri pagkas kalibutan mo nang doble tinantan pinaawas ang giingon ni Ginoong Hesus diha sa sulat ni Apostolo Lucas. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa imuhang kinabuhi sa pag-share sa atong programa ngadto sa imong pamilya, higala og mga kaila. May kahirapan, mayroong isang nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. May buntag ni Elisna Kuamag. Hello Pastor, maayong buntag nimo og ni Pastor Russell. Salamat sa Ginoo sa iyang paghatag og kusog kanimo Pastor og naka-live na pud ka, makadungog og musog na pud ang among kalag. Salamat Pastor, ang Dios padayon magapanalangin sa imong kinabuhi uban sa tibok nimong pamilya. Salamat kaayo ni Emeline Loriska. Bless morning tagtanan, shout out Pastor watching from Lanao del Norte, request song Matinud-anon. Si Leticia Mundihar is watching, may buntag ninyo diha, og si Sister Elena Alisna Kuamag. Request kong awit makalangit Pastor, ihalad ko by Pastor Chunreal Tudlas. May buntag ni Angelica Dansuli Manunan. God is good Pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo sa atong tanan. Mina usab imong programa Pastor, glory to God. God bless you and your family. Watching here in Kalasuyan. Oy, may buntag ninyo diha atong mga tigsuonan diha sa Kalasuyan. Happy watching, happy listening ni Josephine Vicente is watching right now. Sister Jerlyn Rojas Buton, may buntag maayong pakiguban. Nindot karon ang atong hisgutan mga kaigsuonan tungod kay nagdala kini sa usa ka pangutana nganong wala man ko panalangini sa paggamit sa akong gasa unsaon man no, nganong wala man ko panalangini sa paggamit nako sa akong gasa. Matud pa ni Josephine Vicente,
Good morning, Pastor Wansing from Bohol. Request kog song, ikaw ang kusog. Thank you and God bless. May buntag maayo nga pagpaminaw diha sa Bohol, labi na gyud diha sa Talibon, uban ni Sister Josephine nga nano ka diha sa Bohol. May buntag maayo nga pagig-uban ninyo diha ang Dios magpanalangin. Sa kanya mo lang ilang Si Froser Mahinay Mendoza, bless morning Pastor Dalaygon ang Dios ning kabuntagon, watching from Jeju, Korea. Ay, may buntag liha nimo Froser. Si Lornali Abaw, good morning. Imperatriz de Limas, good morning Pastor, watching from Dungguan, Bulinawan. Request kanta Pastor ang gugma mo. Sige, ako rin yung pang screenshot ang inyong mga request para ato ning matagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban diris atong programa, no? Ang ato ron nga hisgutan mga kaisuonan sa ato nga panag-uban, naghisgot ni og gasa gyapon. Ang ato ang hisgutan kagabi mga gasa gyapon nga maoy gikinahanglan natong unting kayon kilatison unsa gyud ang atong gasa. Ang aturong hisgutan mga kaigsuonan, unsay makapaguba sa atong gasa? Unsay makapaguba ba? Na kay gasa, pagtudlo, pagwali, o kaha, kanang pagampo, gasa na siya. Daghan ka itong gasa nga atong gihisgutan kagabi kanang pagdasig, gasa na. Na ay mga panahon nga imuha nga pisikal nga hitsura na ay gasa nga kung makit-an ka sa tao, madasig ang mga tao. Dili sa ingon na ibog sila. Makadasig ra gyud ang himong hitsura. Naapoy hitsura mga kaigsonan nga kung makit-an ka mura og muingon sila nga, oy, okay ra man tato kung adlaw. Niabot ka murag naguba. Pero panang inana mga kaigsonan mo na delikado sad kaayo no nga inana ang sitwasyon. Unsay makapaguba sa imong gasa o nganong wala man ko panalangini sa paggamit nako sa akong gasa. Matindot kayo mga kaigsuonan nga atong madiskubrihan nganong hangtod karon murag maura mangyapon gikan pa kaniadto hangtod karon murag maura gyapon nga sige maunta ko og gamit sa akong gasa. Base siguro og wala na mao ang paggamit sa imong gasa kanang wala na mainsakto ba mga kaigsuonan mo na nga unsa may makapaguba sa imong gasa nga kinahanglan gyud ning ampingan kining gasa mga kaigsuonan na ay isgutan nato usa kining sayop nga paggamit sa gasa kanang sayop kumbaga sa lain nga pinulungan na abusaran bitaw nimo usa kana ka kahinta nga dili gyud makahatag nimo kaayuhan hinuon magdala hinuon nimo og kanang kalautan kanang naabusaran nimo ang imong gasa or sayop ang imong paggamit sa imong gasa og moresulta gyud na nga dili gyud makaani kag panalangin imbis unta panalangin imong maani apan ang makaangin na hinuon ang imuhang makita ang imong mabatunan ang imuhang kana bitaw nga masinatian so dili maayo nga magpadayon ang imuhang inana nga klaseng sitwasyon nga hangtod karon imbis magkaharuhay mura naman noon og nagkalisod siguro sayop ang imong paggamit sa imong gasa. Na unsa man ang kana bitang nakapasayo Pastor Gideon. Like example, ang mga gasa, hiyas, katakos nga gisgutan sa Biblia, diya sa libro sa Roma, libro sa Korinto, libro sa Epeso, mga kaigsuonan nga atong hisgutan kagabi Daghan man kaayo to nga mga gasa. Na unsa may mga siguro moingon ta kining key of blessing kana o siguro ato ang matagaan og pagtagad labi na gyud ka naghisgot og kining panalangin kay
ang gisgutan diha nganong wala man ko panalangini sa paggamit nako sa akong gasa. Kung moingon ta nga wala ko panalangini sa paggamit sa akong gasa, naghisgot siya og kahimtang sa usa ka tawo nga naay sakripisyo sa paggamit sa gasa. Maghisgot about blessing, speaking about panalangin mga kaigsonan nga diin kung may connection sa gitawag pulong mga gasa, maghisgot na ta sa gitawag gasa sa paghatag. Ang gasa sa paghatag mga kaigsonan mao magyunay kasagaran gyud nga masintro diha sa Biblia kay usapod nga gihisgutan gyud sa Biblia. Kung doon na kay gugma, dili gyud mahitabo nga di ka kahatag. Kung doon na kay gugma. O niya kung muhatag sad ka, ayaw sad og ibasi sa imuhang feelings. Kana bang ayaw siya ibasi sa imuhang kanang makita. Like example, kahimtang sa tao, ayaw siya ibasi. Kay usapon na sa kanang usapon na makapaaghat nimo aron ang sayop mao imuhang masubay. Kanang mag-agad ka sa imong feelings or sa imuhang mood. Murag maora man siguro na. Daghan nga kanang daghan nga mga pulong nga magsugilon ka nato karon nga mahimong sayop ang paggamit nato sa atong gasa. Like example, na kay gasa sa pagtabang, na kay gasa sa paghatag. Ang unang sayop mga kaigsonan sa paggamit sa maong gasa sa paghatag, kanang maghatag ka bisag wala na kay igo. Wala na kay igo nga kana bitawng magamit. Maghatag ka bisan ikaw mismo kulang na kayo. Maghatag ka bisan wala na kay igo. Igo nga magamit para sa imong kaugalingon. Murag kumbaga gihikawan nimo imong kaugalingon, usa na siya ka pagpangabuso sa imuhang gasa. Kanang muingon tang hutdanay. Kanang muingon ka nga maluoy mangyud ko nimo nga sige mangyud kag pangayog kamunggay. Like example ba, dadaan na lang ning punuan. So ikaw na lang po'y mangayo dito. Murag, mawagtang ang imong pagpanghatag, kay nawagtang naman po ang imuhang source. So dili na siya mao. Ihatagan nimo ang, like example no, ihatagan nimo, naghatag ka og kwarta sa uban, nga naay panginahanglan, apan ikaw mismo, grabe di ay ang imong panginahanglan. Ikaw na nooy naglisod. Usa ka na ka dili maayo nga kana bitaw nga paggamit sa gasa. Dili na siya selfish mga kaigsunan ang pag-una sa imuhang basic needs. Dili na siya makasarili kung baga. Mahimo ra ka makatabang og maayo kung okay na ang imong kaugalingon, okay na pod ang imong pamilya. Ang mulabas mo gud ana maging hipokrito kay. Like example, dili lang sa pagtabang sa financial. Mutabang kas imong isig ka tawo nga imo silang mahatdan sa pulong sa Dios. Like example, gusto kang mabago sila, makalingkawa sa bisyo, apan ikaw mismo ug ang imuhang Pinoy-anan diha naglunang sa bisyo. Usa na siya ka klase nga pagpangmusar sa paggamit sa gasa. Na kay gasa sa paghatag, apan ang imuhang mga anak imong napasagdan, imuhang kaugalingon napasagdan, so dili na siya mao. So sunod nga mga pamaagi or mga pulo nga makapaguba sa imuhang gasa, labi na kung gasa nimo paghatag, usara ka example ang ato rong isgutan kining gitawag gasa sa paghatag. Pwedeng maguba ang imong gasa sa paghatag kung naghatag ka
nga naa kay tinguha nga pasidunggan ka, daigon ka, gusto ka nga tan-awon nga maayo kayo ka. Naay mga tao nga mura ba og kanang parang daigon. Munay ako ang term sa una nga gigamit, parang daigon. Nga mura ba og malipay nga daigon siya? Kanang naasay ihatag. Unya, daig-daigon siya sa mga kaila. May natagon buutan yun na si Brad. Nya, nanapoy, magpadungog-dungog. Mapugos na po kaghatag kay ganahan lagi ka nga naay mo daig di mo. Ganahan ka nga naay muingon imong maayo kay kain tao. Sayop na siya nga paggamit sa gasa nga paghatag. Naghatag ka aron lamang ka ma-impress, aron ma-impress ang ubang mga tao. Or kaha mudayg ang daygon ang imuhang kaugalingon. Mga igsoon pananglitan naghatag ka sa gitawag publiko na sa mga tao pero dili tinuod nga gikan di ay sa kasing-kasing naa kay secret nga mga kanang pagbati nga gusto dai lang nimo nga kanang malipay sila, daigon ka. Muna nga ang akong ikatambag mga kaigsunan sa mga tao nga dunay gasa sa paghatag, inani ni siya para mo resulta bitaw blessing dili makaangin. Para mo improve gyud ang imuhang pagpuyo diha sa paggamit sa imong gasa. No, angay nimong buhaton siguro gyud nga ang imuhang intensyon, ang imuhang katuyuan dili tungod sa kana bitang pagdaig sa uban or kaha aron lang kang daigon aron aron ingnon lang kang maayo nga tao dili na siya maayo gani kinahanglan mainampingon ta sa paggamit gyud sa gasa labi na gyud sa paghatag kay diha ka kasagaran masulod sa bulsa labi na kon mohatag ka tungod sa imuhang pagbati luoy magyud ko pastor. Basig ikaw mo'y makaluluoy. Dagan kaayong mga kabanday mo anang mga tao nga makalilimos. Na kung inana ang imong pagbati, nga maluoy din kag mga tao nga murag yung kanang makalilimos walang wala bitaw. Mga igsuon, wa ka makabalo nga mas naaday na tinigom kay nimo. Perting luuyan nimo. Nga, like example, na makalilimos diha sa June sa una. Na makalilimos. Maluog yung ka dito, hatag ka. Kabalo ba mo na ayo sa makalilimos diha sa June sa una? Diha man kong ka-eskwela sa Biliana. Makalilimos to siya. Unya, pagkaugma, kinamatay man. Kabalo ba mo? Nga ang sulod sa iyahang katong saluyot, katong iyang bag nga preting laguma, niabot og 30,000. Ya katong nanghatag, wa gyud gani, bisag 5,000. Mao na nga, magbantay ta, kay naay mga kabantay mo, dili man ta na missionary, wala sila gi-after nga mga butang. Kanang naay mga missionary nga, kanang tinuod yun ba? Pero kasagaran nga akong nasinatian, nga akong nakuyugan mao ni. Ilang picturean ang mga Pilipino, ilang picturean ang mga lugar nga ilang itistimony ito, luoy kini sila, wala tayo tarong kaon, para ang ilahang mga kailangan na sa gawa sa nason magpadala og support. Nya, hilak-hilakan pa na nila. Pero ang tinuod di ay mga kaigsunan, hayahay di ay kay sa mga nag-support. Ayaw dayon react gamita ang imuhang kanang imuhang feelings nga makakita ka sa gipakita sa mga tao base gigamit ra ang gitawag pulong ministry.
ma-feel dayon nimo nga naluoy ka kay kuan mauni ang kahimtang. Basig ikaw mo'y pinagkaluluoy kaisa tao nga imong gikaluy-an. Usa na siya ka sayop nga paggamit sa imong gasa. Mao bitaw nang ang tambag mabinantayon, magmaalamon para ang imuhang pagtabang kana bitaw mo resultag panalangin. Kinahanglan na kay kaalam. Kana bitaw mura ka og wala man gud kay kaalam, feelings imong gamiton. Dali ra kay kang matulis sa harap-harapan. Gitulis ra ka sa harap-harapan, giilad ra ka sa harap-harapan. Unya kanang paghatag mga kaigsunan nga walay limit. Usa po na ka pagpuin sa pulong pag-abuso. Dili sad na maayo. Na ginay limit. Magpadayon ka sa paghatag, bisan klaro nga gigamit ka, dili na siya maayo. Like example, kanang naa kay gitabangan, gitagaan nimo og pagkaon. Unya wala na noon to, nagpungkalo na noon tong mga tawhana. Wala ginoon to magkugi. Like example, usa ka mananagat. Sige kag panagat. Unya naa kay kaila nga kabalong managat, insaktong kusog, walay gipamati, mas naa pa kay gipamati, apan wala managat. Unya, ang iyang gibuhat sige rag tagbo, hatag po gahatag, kay kaila, hatag yun ka. Ikuyog to siya sa pagpanagat. Muna nga, usa sa mga bantayanan kayo mga kaigsunan, kining gitawag paggamit sa gasa. Speaking about paghatag. Naakay usapod sa makapaguba no sa gasa kanang paghatag nga walay pagkonsiderar kung unsa gyud ang tinuod nga gikinahanglan. Hatag na hatag lang ka, pero ang gikinahanglan di ay nila pulong sa Dios, mensahe sa Dios. Kinahanglan imo gyung kilatison o tingkayon aron matugkan nimo ang tinuod nga gikinahanglan. Kay basi og nadala ra ang imong emosyon sa nakita, sa picture, sa video, o uban pa. Maubi na'y kasagaran nga gihimo sa mga dili tanan missionary ha. Magbanday mo anang kanabitang kanang ministry nga picture dito, picture dere. Pati mga bata nga nagkabulingot, nga nagkaon, hala picturean pa. Unya, wala di ay ka makabantay nga, uy, gibaligya na di ay ng pictura dito sa gawa sa nasod para ma-release ang support. So, dili na siya maayo. Kana bong pagpugos sa paghatag, bisan, dili na kinahanglan. Dili na siya maayo mga kaigsunan, abusar na siya sa paghamit sa gasa. Now, doon na po'y sayop sa paggamit sa gasa, speaking about paghatag, kay naghisgot man tag mga gasa kagabi o niya, gihatag sa Ginoo samtang nangatulog ko, nga kinahanglan ako ning ipadayon. O niya, mura kung ang pagkatulog ba, nga na ako'y gikaistorya gyapong tao, nga gikinahanglan ako ning ipadayon para sa imuhang paggamit sa imong gasa, doon na siya maayong resulta. Kay usamang good sa angay na tong tukion karon, kining pangutana ba nga nganong
wala man ko panalangini sa paggamit na ako sa akong gasa. Basig sayop ang imong paggamit sa gasa. Like example, paghatag. Usak sa mga bantayanan, mga kaigsunan, kanang paghatag nga dili imuha. Mura kag naghatag ba nga, dili bitaw na ko, imo na lang na. Hagi pasalamatan ka, salamat kayo ani. Muingon pag yung kang, okay ra. Salamat kay naluoy magukuni mo. Pero dili da ito imuha. Panalanginan day ka, nga naghatag ka sa dili imuha. Usap po na, kapag pangabusar, sa paggamit ni mo sa imong gasa, nga paghatag, yes, naa kay gasa sa pagkamay natagon. Pero imong naabusaran, sayop ang imuhang paggamit sa paggamit sa imong gasa about paghatag. Like example, sa ako nang gikaingon, kanihatag ka pero dili po day imo. Mo resulta din nagpanalangin. Dili. Kaya ang mahitabo magud-ana, nakapangawat ka. Ikaw mo'y nangawat para imo lang ihatag. So kinahanglan makasabot ka sa kana bitang pamaagi sa Ginoo. Doon ako'y basahon nga gusto sa Ginoo nga imo ni siyang kanang imo na siyang masabtan. Naa sa unang Samuel mani, kuning tan-awon mga kaigsunan, unang Samuel, kapitulo 15 man siguro to, ako rin tan-awon ha. Unang Samuel ba ni or ikaduhang Samuel 15. Ako ra nga check upon kay gargunit ko sa Biblia niya na may itom diri usa pero na may cellphone nga gihatag sa Ginoo diri sa atong programa muni atong gamiton kay mao man ni ako ang cellphone nga gigamit sa atong live unya na may gihatag sa Ginoo nga live nga cellphone para live mo nang mo'y atong gigamit karon kining cellphone nga atong gigamit sa live. Ingon din sa sakto ni sa unang Samuel kapitulo 15. Basahin yung Biblia diha para makuha nato ang mensahe sa Dios mahitungod sa paggamit sa gasa nga mao ang paghatag. Si Samuel miingon, mas kahimut-an ba sa Ginoo ang mga gasa og ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa kaubuton sa pagtuman sa ingkaubuton timan nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon og ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero ang pagkamap masupilon. Bantayanan kay ni. Nagsakripisyo ka, nihatag ka, pero wala di ay malipay ang Dios. Kay nga naman, ang imuhang feelings mo ay gisunod, ang imong emosyon, kanang naluoy ka, kana bitang murakag nabugatan. Unya, ang pinakapurdoy pag yun diha, gigamit na ko ang pinakapurdoy nga pulong, tungod kay labaw pa kang giilad. Naluoy lang ka sa imong nakita. Wala nimo uting kaya pag-ayo unsa gyoy kahimtang basig sa video o sa picture ay luoy tan-aon. Pero ikaw pa di ay walay tarong puloy-anan. Walay tarong pamilya. Walay tarong pangita. Walay bana. Katong imong yatagan, naibana, insaktog puy-anan. Uy, nasulod ka anas bulsa. Unya, di apag yung pinakadako kaing sayop. Dili kabuton sa Dios. Bantayanan niya. Mamalandong yung gaani. Muhatag gani ka, kanang imuha. Ayaw ihatag ang dili imuha.
kay pagpangawat na siya. Pagpanikas na siya. Like example, na kay gihulaman. Unya, imo untang iuli. Wala na mo mauli. Kay mas nagbutok-butok ang imong kaluoy. Nagulbo-ulbo. Grabe ang imong kaluoy. Unya, maluoy mangyod ko, Pastor. Oy. Unya, imo na tatong iuli. Buti pasabot. Nakadesisyon na ka nga dili na to imuha. Imo na tong ibayad. Karon kay imuhang gisunod ang pitik sa imong kasing-kasing. Nga sa pagtuon nimo makit-an sa Ginoo ang imong pagkamaluluyon para i-bless ko. Dili lang sa ingon nga di ka i-bless. Gisunod ra gyud nimo ang pitik sa imong kasing-kasing. Kumbaga ang imong pagkamaluluyon. Mga igsuon sayop na nga paggamit sa gasa. Nga nihatag ka nga dili mo ha. Labi na gyud kung dili pamaagi, kabubuton sa Dios ang imong gisunod. Ang imong gisunod, ang imuhang feelings, ang imong pagbati ba? Nailad ra ka ana. Harap-harapan kang nailad. Usa na ka bantayanan kayo, munang makapangutana ka nga, nganong nagkalisod mo noon ko? Basig dili mao ang paggamit sa imong gasa. Na kay gasa sa paghatag, dili na sa sayop. Ang sayop diha ang paggamit. Like example, imong gikurambos ang pamaagis Ginoo. Unsa man ang gikurambos, Pastor? Kanang gisagol nimo ba? Wala nimo hanaya. Maubitaw na niingon din nga, kahimutan ba ang imong sakripisyo, ang imong mga halad, ang imong pagtabang, kumbaga, unya, dili di ay pamaagi o dili di ay kabubuton sa Dios. Dili di ay maoy pamaagi sa Dios. Wala di ay nimo sunda ang pamaagi sa Dios. Wala nimo subaya ba? Mihatag ka, mitabang ka, migamit ka sa imong gasa nga paghatag tungod lang sa imuhang feelings. Yan timan ang pagbati, dali kay nang muriap, pinaagi sa imong makita. Muna'y usagyod sa mga makapaguba sa imong gasa sa paghatag. Una, wala ni mo subaya ang kubuton sa Dios. Timan niya, ang pamaagi sa Dios, hanay kayo. Dili na pwedeng usbon. Kung maghisgot ang paghatag, hanay kay na siya. Gikan sa Old Testament to New Testament, lahi ang kwarta para halad. Offerings. Ang offerings, mga kaigsonan, ay gitawag diha love offerings, special offerings, na ay mga gitawag mission para sa mga kabos. Lahi na siya. Din lahi sad ang gitawag ikanapulo. Lahi ang kwarta para sa halad kay pinato ka maayo. Lahi sad tong kwarta nga para ikanapulo. Din lahi sad ng kwarta kanang pagtabang. Kanang pagtabang, yes, ikaw mo'y giagad ana, dapat imo gyud na gusto. Dili maayo mga kaigsonan nga napugos ka, dapat kumuhatag ka, matod pa ni Apostol Pablo sa Corinto, nga kumuhatag ka, dapat muhatag kang malipayon. Pero muni sayop, nga naa kay gasa sa paghatag, kung ang imong gihatag, katong para sa halad nimo, katong para unta sa Ginoo, like example, timan nini ha, nagbuhi kag baboy, unya kining baboya para unta ni sa Ginoo. Dili na sa tithes ha. Sultihan ta mo sa paggamit sa panalangin para panalanginan mo maayo. Para dili mo resulta og course, dili mo resulta og kanang alanganin ang pagpuyo. Dapat arrangement kaayo ang ipakita sa Biblia. Ayaw abosari ang imuhang gasa sa paghatag. Ang offerings nimo, offerings yun na ang pinakamaayo. Tanawa ragon nang giingon ni Solomon sa Panultihon Kapitulo 3, 9-10.
Pasidunggi ang Dios pinaagi sa pinakamaayong halad, pinakamaayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno ang imuhang kamalig sa panalangin sa Dios, di pa gyud mahutdan. Unya ang imong kadasig sa pagpangalaga, dili gyud ka madiskurahe bisag unsay mga pagsulay. Di ka maluya ba, di ka masakitan, di ka mabugatan, chill ra kayo ka, relax ra kayo ka, bisan grabe na ang mga pagsulay. That is a milagro. Now, imo na siyang buhaton, like example, nagbuhi kag baboy. O niya, para halad ni mos Ginoo. Kani para ni sa anniversary, para sa Thanksgiving, karon kay nakakita man kas imuhang kaila. Pertig yung looya. Murag, di na nimo mapungan. Imong gibaligya ang baboy, imong gihatag sa imong kaila. Or ka sa imong pamilya. Imong giguba ang imong saad sa Dios. Imong gikurambos ang pamaagis Ginoo. Nawagtang ang imong respeto, ang imong pagkaikaw na guba. Pangutana, mo resulta bag panalangin ang imong gihimo? Dili. How about ang pinakakuyaw mao na ni? Na kay gasa sa pagtabang, pero ang imong gitabang dili imo, ang iya sa Dios. Pastor, maluoy magugukay. Nago sa kalisod, di pwede. Grabe yun. Murag ikaw na lay Dios ba? Murag usbo na to ang pamaagi sa Dios nga murag kita'y sakto. Pero feelings lang na nimo, timan iha, feelings lang na nimo. Gisulayan lang ka, kung sincero ba yun ka o matinud-anon ba yun ka. Basing nagtabang ka, pero dili na di imo ha. Ang iya na di ay sa Ginoo. Moingon ka nga, dili ay pwede pastor. Timan ini ha. Si Abraham, nga gikan sa gubat, daghang kaisag na ilog, daghang kaisag panalangin nga nakuha. Nakita niya si Melkisedek, nga mo'y hari, mo'y pari sa iyang panahon. Pero anang panahon na daghan pagyud kayo mga alagad sa Ginoo kung imong tan-aon. Pero nganong si Melkisedek mangyud ang hatagan ni Abraham sa tanan nga iyahang ikanapulo. Nganong wala man niya ibahin-bahin. Kay dito kang Melkisedek siya gipanalanginan. Si Melkisedek ang nagdeklara nga kanang panalanginan siya. Si Melkisedek nga nagampo, naghangyo sa Ginoo nga magbadaogon si Abraham. Si Melkisedek mo'y nagampo mga kaigsunan, nagsakripisyo nga ubanan, proteksyonan sa Dios. Gipaminaw sa Dios ang prayer ni Melkisedek. Gidawat sa Dios ang declaration nga panalanginan si Abraham. Yes, tinuod ay saad ang Dios nga panalanginan si Abraham. Yes, nakigsulti ang Dios nga kang Abraham. Pero wala ihikaw sa Ginoo ang katungdanan ingon nga si Melkisedek maoy tigdeklara sa blessing sa katawhan sa Dios ngayong gisaarag panalangin. Anang panahon na mga kaigsunan sa kinabuhi ni Abraham, pagkadaghan ng mga taong pobre, pagkadaghan ng taong kabus, kumbaga makaluluoy kayo. Nganong wala man ihatag ni Abraham ang tanan, nganong wala man ihatag ni Abraham ang iyang ikanapulo, ang iya sa Dios ngadtos mga kabos. Usa ka na ka bandayanan kaayo na kay ikanapulo. Unya, ang imong paghatag sa ikanapulo, wala ka mag-agad sa kabuton sa Dios. Wala ka mag-agad ni musubay sa pamaagi sa Dios. Ang imuhang gisunod, ang imong feelings. Luoy man kay pastor. Ang tinuod mga kaigsunan, dili na siya sakto. Bisag unsao na nimo nagtuon ang Biblia, naabusaran na nimo ang imuhang paggamit sa mungha kanang gasa. Tanawa ra gud si Ginoong Hesus. Ingon ang si Ginoong Hesus nga nakabasa na manggid mo ani. Ihatag kang Cesar ang alang kang Cesar. Ihatag sa Dios ang alang sa Dios.
Diya pag yo'y bantayanan kaayo, mga kaigsunan. Ang iya sa Dios, wala nimo mahatag. Kay, nadala kas imuhang feelings. Sa uman, Lord, sabta lang ko. Murag, ang Ginoo na'y musunod nimo ba? Sabtar na akong feeling, Lord, nakasabot man gani ko. Siyarong ikaw di pagyod kasabot, parang inana ba? Sultihan di ka, gisirad-ani mo ang panalangin. Munang wa ka kabantay, nga bisag saon nimong paningkamot, kana bitang nagkaus-us noon ka. Wa ka kabantay, nganong inana ang imong sitwasyon. Tungod kay giguba nimo ang pamaagi sa Dios. Wala nimo sunda ang kaubuton sa Dios. Gisunod nimo ang imuhang feelings. Imong gitabang ngadto sa mga taong tabanganan ang iya sa Dios. Basig nakasulay mo ana. Inana ba ang inana ang inyuhang paggamit sa iya sa Dios? Sultihan di ka. Wala malipay ang Dios sumala sa gipakita sa Biblia. Mas kahimutan ba sa Dios ang paghatag, ang pagtabang, kaysa pagsunod sa kaubuton sa Dios, sa gusto sa Ginoo? Unrespect kung imong lantawon ang imong gibuhat. Nganong wala man ihatag ni Abraham ang ihang ikanapulo, ngadtos mga alagad nga kabus. Ngadtos mga alagad nga nanginahanglan, nganong didto magyud tanan ni Melkisedek. Di ay usas sa mga kuan ba? Usas sa mga bantayanan kayo. Diha ka na bless, diha ka anang simbahanan na bless. Diha ka gi-bless, daghan nag-ampo nimo, unya ka nang simbahana sa dihang mag-ampo, tubagon yun sa Ginoo. Giatiman ka sa Ginoo tungod kay naay nag-ampo ka ng simbahana, diha ka naatiman. Like example, diha ka naatiman. Pero sa panahon nga naa ka ikanapulo, adto nimo ihatag sa mga kabus. Mga igsuon, na misinterpret nimo ang paggamit sa imong gasa. Panalanginan ka na. Dili. Di ka panalanginan. Kay imuhang naabusaran ang imong hiyas, ang imong gasa, ang imong katakos sa paggamit. Ayaw ipakita nga mahinatagon ka, pati imong ikanapulo, gihatag nimo tungod sa imong kaluoy. Munang na ako'y wali kaniadto, ang akong ikanapulo, wala na ko ihatag, sumalas ako ang nabati. Daghang mga pastor nga, perting lisura. Pero nganong, wala man ko dasiga mga kaigsunan, nga ato na ko ihatag, ang akong ikanapulo. Kay dili na maoy gusto sa Dios. Dili na maoy kabubuton sa Dios. Like sa gipakita ni Abraham. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Grabe no, giatiman ka sa Dios anang simbahana, giatiman ka sa Dios anang programaha, kumbaga, giatiman ka sa Dios unya ang imong feelings maoy imong gisunod. Unya, nag-expect kang panalanginan ka nas Ginoo? Ang imong ikanapulo, imong gikawat, para imo lang ihatag? Maunay usas mga kanang weakness sa mga Kristohanon nga wa kayo mabantay. And then, ang resulta, kalisod ragyapon, kawaladon ragyapon, kay na misinterpret ang ihang pagsabot sa pulong gasa o paghatag, dili day iya. Maubitaw ng kinahanglan magbaigmat ka, magbaminentayon ka, para dili maguba o dili maabusaran nimo ang gasa nga gihatag sa Dios sa imo, ha? Kung asa ka gi-bless, adto ka nimo ihatag ang imuhang kanang para sa Dios, dili man na imo, ha? Ang iya sa Dios man na.
Wala mo ingon ang Ginoo nga ihatag ang ikanapulo. Dad-a. Kay dili na ato the word is speaking manggod ang kana manggong pulong paghatag ang buot ipasabot manggod ana nagpakita manggod nga imuha imong gihatag. Mo nang nga gigamit nga termino diha sa Malakias kapitulo 3 10 gikan gani sa 8 mga kaigsoon 9 10 ang gigamit nga word diha dad-a. Wala giingon diha nga ihatag. Dad-a. Dili na imuha. Dad-a. Mao na nga sensitive kaayo kong asawa. Amo ingon ra gyud ko nga to God be the glory. Prinsipyo ni namo ngang iya sa Dios. Kay maunay gisunod nako nga prinsipyo nga gipakita sa Biblia. Ug maunay nahimo namong prinsipyo. Munang naay time kami ako asawa magkonsultohanay mi. Daghang mga pastor nga tabanganan. Pero dili na pwede nga ang among tithes among ihatag. Kay dili na amo Ang Ginoo mo'y magbuot ana. Kinsay nagmatuto namo, kinsay nagsakripisyo namo, kinsay asa mga kaigsunan dito namo na ipadala. Dili kay mangita mig pastor nga luoy kaayo. Nya murag kumuto na akong kasing-kasing. Sayop na siya. Mo bitaw nang nay pastor nga pertin dato Dato na kay na ha. Pero wala na ako pugni ang pamaagis Ginoo. Mihatag mi kanapulo. Pastor dato naman na. Dili lagi ta magbuot. Ayaw hatag. Ayaw ipadala. Ayaw dad-a ang imong ikanapulo tungod ra sa imuhang feelings. Sayop na. Muna nga, kinahanglan na kay management, na kay pagbahigba. Ang halad, pinakamaayo dapat ang ipakita sa Biblia. Imo gyud nang ihalad nga to sa Dios. Imo nang i-offer ba? And then, kanang tithes, dili na siya gigamit nga term nga paghatag. Dad-a, buti pasabot, kanang iuli. Dili na imuha, dili na kuha, dili na tua. Ang akong ikanapulo, dili na kuha. Kanang pagtabang, kanang giingon ni sa Apostol Pablo, speaking about mo tabang kas imo isig ka Kristohanon, maunay imuhang kondisyon. Pila ka porsyento imong ihatag, pero ayaw tao na ikuha, ayaw tao na kuhaa dito sa imong ikanapulo. Ayaw tao na kuhaa kay dili na maoy gipakita nga kabuton sa Dios, imo na nang kabubuton mga kaigsuonan. So ayaw usba ang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan. Aron mahimo kang kasaligan. Aron mahimo kang kapiyalan mga kaigsuonan kus Ginoo. Ayaw gamita ang imong kaluoy. Gamita ang kabubuton sa Dios. Gamita ang pamaagi sa Ginoo. Sunda ang iyang kabubuton. Para i-bless ka niya. Kay mutan ba di ay ang imong sakripisyo, ang imong paghatag? Kay sa pagsunod di mo sa kabubuton sa Ginoo. Dili. Mao na nga, usahay, magkapangutana ka mga kaisunan, nganong hangtod karon nagkalisod naman noon ko? Ngano man, dili man mao ang imong paggamit sa imong gasa. Pataka ra man kagamit. Imong giagad ang imuhang feelings. Imuhang kaluoy. Sa pagtuo ka nga panalanginan ka na sa Ginoo. Sometimes ang tao, kitang mga Pilipino, dali kitang mailad. Padadaan ra tag video, padadaan ra tag picture. Unya, mas naapa da ito'y nindot pamilya.
Mas naapad ito'y na ay trabaho, na ay nagtrabaho kaysa nimo. Muna'y bantayanan kayo ba? I hope inyo ni siyang makitaan. Inyo siyang makitaan ba? Timanin ni ha, kung nakay halad, ayaw na usba nga mahimo na siyang hatag. Ayaw siya kurambusa kumbaga ba? Ayaw siya irambol. Kung naakay halad, offerings nga para ni Lord, para sa okasyon, para sa birthday, para sa anniversary, para sa selebrasyon, Thanksgiving, uban pa. Ini okasyon. Kanang imong giandam, para yun na anak. Ayaw na siya kuhaa, tungod kay naakay kaluoy, dito na noon ni mo nahatag. Kay imuhang gigubaan na ang imuhang pakigsaan o ang imuhang pinulok, ang imuhang pulong. Samot na gyud kung nitabang ka, imong gihatag, ang imuhang pagtabang, dito nimo gikuhas, imong ikanapo. Kung imong tanaw na siya, pagpangawat na siya. Mao na nga, matingala lang ka nganong ang uban kanang nagpadayon man, ni uswag man. Nganong wala man nagkauswag, nagkapiki man. Inana na siya, sayop ang paggamit nimo sa imong gasa. Munang sa mua, dili ko muhatag sa akong ikanapulo tungod kay naluoy ko. Di ko muhatag sa among ikanapulo, kami akong asawa, tungod kay inana ang ilang kahimtang. Dili na mo Subaya ang kubuton sa Dios. Kisay nagbless nimo, kisay naghago nimo nga nagsakripisyo nimo. Sila ang gipadala sa Dios sa imong kinabuhi. Sila ang gani dili lang ikanapulo ang imuhang ang gipakita diha eh. Ingon si Hesus nga bisag unsay inyong buhaton ngadtos ubos nakong mga igsoon gibuhat ninyo kini diri nako. Siya'y muganti. Dili lang paghatag sa iya sa Dios kun dili bisan unsa. Inani ni siya. Doon ako i-tips nga akong ihatag ninyo. Muhatag gani kag tabang, siguruha nga kanang imuhang gitabangan, iya na sa Dios. Kumbaga, mga igsuon na ni Jesus Christ. Kinsa gani ang mga igsuon ni Jesus Christ? Si Jesus miingon, kinsa bang akong mga igsuon? Kinsa bang akong inahan? Sila nga naminaw, nagpatalinghog, o nagbuhat sa akong mga buhat. Nagsunod kanako. So, kinsa ganitong imong tabangan, siguruha nga, mga katawhan gito sa Dios, mga alaga gito sa Dios, nagtinarong to sa pagkinabuhi. Mas gigamit ra ka. Mga igsuon, magbantay ka, kinahanglan magmaigmaton ka. Ayaw gyud usba ang pamaagis Ginoo. Basi kung nausob nimo tungod kay dato naman na sila Lord. Pastor Gideon, dato naman na si Pastor. Katong Pastor Gideon, dato naman, Pastor. Munang, wala na ko mahatag sa kong simbahan, Pastor Gideon. Tuan ako nahatag atong mga kuan. Makaluluoy kayo. Wa ka masayod. Wala nimo susihasan, nganong makaluluoy ka ito. Mga kaigsuonan, magbantay ta. Kay ang Biblia nagsulti, kung unsay imong gipugas karon, mao na imong anihon. Mao na imuhang maani. Basig nag-ani ra pud sa ilang gipugas, mao na ilang sitwasyon.
Muna nga, sa ako ang kinabuhi, ako lang dili ko basta-basta mo gamit sa offerings, sa akong offerings, sa akong gisaan sa Dios. Dili gyud ko ana. Sa akong ikanapulo, dili. Grabe na kampinganan. Nganuman, is a key of blessing ko ng ikanapulo. Yawi na sa panalangin. Masirad-an ang panalangin, magkalisod-lisod ang padulngan sa akong anak, o sa akong mga anak, o sa akong kinabuhi, sunahan, kung dili na ko maampingan ang yawi sa panalangin. Kanang paghatag, dili sad na kana bitawng basta-basta lang para mo resultag panalangin. Ato naman ang gihisgutan kaganina, kanang insakto nga pagtabang, insakto nga paghatag mga kaigsunan. So atong nasayran karon nga kinahanglan dili na to abusaran ang gasa. Dili na to kana bitawng ikurambos, rambulon, ayaw rambula. Ang iya sa Dios, iya gyud na sa Dios. Si Jesus miingon, ang iya ni Cesar, iya kang Cesar. Kumusta naman ang imuhang paggamit ana nga pamaagi sa Dios? Pamaagi sa Dios, klaro kayo na anay kayo na nga nas Biblia. Usan nimo kasipyat, nanay bangag, nanay lutsanan ang kanang dili maayo nga panghitabo sa imong ginabuhi. Muna nga, ang gitambag yun sa Biblia, bitaw mga kaigsunan, pagmainampingon, pagmabinantayon, pagmaigmaton, unya ayawad ang pagampo. Speaking about paghatag, mangonsulta ka nas Ginoo. Muna nga, akong gipasalamatan ang Dios nga sa atong panag-uban, daghan kay mo aning nasabtan. Ayaw guba ang imuhang gasa. Ayaw guba para mo resulta nagpanalangin. Dili ka nang makaangin. Mga butang nga angay buhaton mga kigsunan, like example sa imuhang offerings, ihatag yun na sa, ngadto sa kanang pinakamaayo yun ang ipakita sa Biblia para ang imong panudanan dili mahubsan. Siguro, nganong naay mga nangalagad o kaha mga nagkalisod-lisod, siguro trials na nila o kaha resulta na sa ilang gihimo. Kung dili ka magmatngon, dili ka magbantay, ang ilang nasinatian, imo usa maagian. Muna nga, diri sa atong programa mga kigsunan, gitabangan ka. Giampingan ka. Nga kung unsa gani ang imuhang na deklara nga saad, nga kini offerings nimo sa Ginoo, halat nimo na, ayaw sugot nga imo na siyang matikasan. And then, kanang ikanapulo, ang ikanapulo, yun na, dili na pwede mahimong offerings, mission, church building project. Unsa pa na diha nga mga sobre-sobre diha sa inyong simbahan? Or church maintenance? Ayaw na ibahin-bahin dito. Nga mahimo na lang offerings, mahimong mission, mahimong church maintenance ang imuhang kanang imuhang ikanapo. Dili mo na maoy gipakita sa Biblia. Tanaw ragod ako malikon. Si Melchizedek anang panahon na kung imo lang siyang i-search, kurtahan, adunahan, na ikaya. Pero nganong tanang ikanapulo ni Abraham, tuama ni Melchizedek. Una sa tanan, kapiyalan si Melchizedek.
Siguro sa inyong unahuna, kung gamito ninyo inyong feelings, murag maglibog mo. Siguro mo ingon tanganong si Abraham tuwa man ni hatag ditong Melkisedek, wala ba di ay lain pa yung mga alagad? Daghang mga kabus anang panahon na kung imong tan-awon. Sa time si Abraham nga nagmadaugon. Nganong wala man ihatag ni Abraham ngadto sa mga ilo, ngadto sa mga buyuda ang ikapulo. Kay dili lagi na maoy kaubuton sa Dios. Tanawa si Abraham. Nakasinati siya nga gipanalanginan pag-ais Ginoo. Kay wala niya kurambusa ang pamaagis Ginoo. Wala niya usba. Mo nang gidasig ka, gihagit ka, nga imong usisahon o tingkayon ang paggamit sa tanang pamaagi sa Ginoo nga naas Biblia kung hingpit ba nimong gisunod. Kay kung imong hingpit nga gisunod, imo ni siyang giampingan, sultihan di ka. Iblas gyud ka. Dili na nimo gukdon ang panalangin. Ikaw na'y gukdon sa panalangin. Sensitive lang ka dapat. Nganong na ay mga pastor, nganong na ay mga alagad diha nga muingon ta nga astang makaluluoya. Siguro na sila trials. Kung gihikap ka sa pagtabang-tabang, ayaw taon itabang ka ng dili imo ha. Kaya ang mahitabuan na, dili blessing ang moabot sa imong kinabuhi. Susugod karon, kinahanglan magmalamon ka. Ayaw padalas emosyon. Ayaw pailad sa imong pagbati. Sunda ang pagkabubuton sa Dios. Sunda ang pamaagis Ginoo. I-bless ka. Naay mga awit, makalangit, mga kaigsunan nga gi-request dere ako sa nga tagaan og pagtagad. Imong gunit man to no, imong gunit. Imong gunit. Ato sa nga tagaan og pagtagad diri sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa awit nga makalangit, imong gunit. Oras sa itong programa, alas 6:33 sa kabuntagon. Kung doon na mo yung pangutana, pwede rin yun natong matagan o pagtagad diri sa itong panaguban. Wala ko kapalong ano, nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo, nga anong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo akong ngalan, kitawag mo gayud ako, di man kinahanglan, imong gunit, di ko makabuhi, imong sitsit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan, kung mga imong gipalaban. Wala ko kapalong ano, nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo, nga nung gibuhat. May butag ni Idli Olsima, Sister Susana Pablio, nga nanokat sa Taiwan. Good morning. Si Kobe Jan Sirmona, good morning Pastor, have a blessed day. May butag, no? Have a blessed day ninyong tanan. Si Vivian, may butag, mayong pakiguban na laygon ang Diyos. Di ko makabuhi, imong sitsit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan, kung mga imo. Si Juliet Valenzuela, maayong puntag Pastor, ang Diyos magpanalangin kanimo kanatong tanan, watching from Bohol.
Ricky Racasa request og pusong dalisay. Ato ni Tagalog pagtagad. Unya no. Si Cherry Asindilia Liaging, Sitio Toril, Davao City, Dalaygon kayo ang Ginoo. Cherry Asindilia Liaging, maayong buntag pastor from Catalonan Grande, Sitio Toril, Davao. Si Virgie Palma, maayong buntag tinha pastor, tama jud bitaw na pastor. Oh. Si Lorna Lee Abaw, Jingjing Tordelio, good morning. Si Windilin Deyalayon, blessed morning pastor from Montimbista, Davao de Oro. MG Vlog, Musta Pastor watching from Saudi Arabia. Okay ra gyud kayo, no? May buntag mayong pagpaminaw. Wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mong tanan, takus kang alagaran, mga salaki bayran, lisan dili ang ayan, napakamadiyan, mahigugmaon. May buntag ni Laila Maraasin. Good morning pastor, unsay ikaingon nimo anang first fruit pastor nga pag February mangutang bana kay ang January gihurot naman og hatag sa pastor. Okay, first fruit no. Si Mimi Dalio, good morning, watching from Davao City. God bless. Kana nga first fruit, kung imo na siyang tanaon, kuha na siya kanang nahitabo na siya, naumol na siya sa panahon nga namugna ang balaod under kang Moses. Lahi gyud na siya nga teaching about sa first fruit o about sa ikanapulo. Himani ang ikanapulo, ako sa nang ipasabot pag-ayo. Ang ikanapulo, wala na mahimugso mga kaigsunan tungod sa balaod. Wala na siya maumol ni mataw ba? Wala na siya mataw, wala na mahitabo nga ikanapulo tungod sa balaod. So dili mag-agad ang ikanapulo sa balaod. Ang first fruit mga kaigsunan, ni tumaw na siya sa panahon sa balaod. Unya, ang tanan nga mga pamaagi, mga kaigsunan, kung imong lantawon, na say panahon sa panahon sa panahon. Na matag panahon, lain-lain og pamaagi. Panahon sa balaod, maunay mga pamaagi nga kipakita diha sa Biblia. Pero panahon sa grasya, lahi na sad ang panahon sa grasya. Kaya kung imong tan-awon sad, ang pinaka-minsay sa gitawag first fruit, walay lain si Jesus Christ. Pero kung kanang ikaw manggod ug ako, kita manggod nga mga hintil, nahimo manggod tang kaliwat ni Abraham. Wala po mo ingon ang Biblia nga kung mubuhat ka sa balaod nga imong nabasa diha sa Biblia sa panahon nga kini nahimong epektibo sa time sa mga Israelita, wala po mo ingon diha ang Biblia nga sayop ka. Lamang kung imong lantawon diha sa time of grace, the time of Jesus Christ sa atong panahon karon, kanang gitagaan ta og kagawasan sa pagbuhat, sa paghimo, sa pagtuman. Kung kalipay nimo ang pagtuman, buhata sa walay pagpakitandi sa uban. Lamang sayop na kayo na siya nga muhatag gyud ka bisag mangutang na kas pagka Pebrero. Mo na bitaw nga ato ang kuan dire gipisa-pisa gyud. Unsay mga makapag kana bitaw mga buhat nga nakapaubusar di as imuhang gasa nga paghatag. Kana ni hatag ka nga wala na di ay kay imuha. Dili na siya mao. So samot na nga kung muhatag kag first fruit, sa kag first fruit, muhatag kag first fruit every year. Lupig panay kadang dili lang gyud ta mo gamit og term nga kuno murag bugat na kaayo. Pero mao lagi na kita manggod nga mga Kristohanon, itagaan gyud tag kagawasan kung usay atong buhaton, buhata lang sa paagi nga kanang mahimaya ang Dios, malipay ang Dios mo nang kung manguta na ako'y mangutanan nako. Ang ako respond, buhata ra gyud kung basta kay kalipay man nagay nimo. Buhata.
Pero mo nang gitudluan ta karon sa hanay nga pamaagi. Kay basig kalipay nimo, unya dili di ay nimo imuha. Mo resulta ra gyapon na og dili maayo. Nya kanang first fruit ang akong ikasulti gyud ana no. Under man gyud na sa balaod. Pero wala pod mo ingon ang Biblia manggod nga sayop kung imo nang sundon. Nakasala ka kung imo nang buhaton. Gitagaan na tag kagawasan. Gitagaan, kumbaga gitagaan na tag freedom kung ato ba nang buhaton o dili. Kay lisod man pud kaayo nga ihatag yun ang imuhang first fruit kay maunay pagbuot sa inyong simbahan. Wala na ka magsunod ana sa Dios. Ang Dios naghatag kagawasan. Nahimo na noon kang ulipon tungod sa imong simbahan. Nya may resulta pa gyud nga nagkautang-utang ka. So dili na siya blessing. Kung muhatag kag first fruit siguro gadubli-dubli ang imuhang income sa miaging tuig. Like example, ato miaging tuig ni hatag kag first fruit. Unya ni hatag kag first fruit pagka January or murag apiki kay wala lagi. Di ang imong gigamit katong imong savings. Katong imong savings mga kaigsunan mo imong gitapal. Lisod man pug kaayo mga kaigsunan nga mohatag kag first fruit unya wala dai kay savings. Murag kung ikaw mo'y negosyante ana, nadari kay kang mapurdoy. Kay nani manggod ang prinsipyo sa negosyante, dapat doon na kay pondo kung magnegosyo kag usa ka item, dapat daghang ang item na reserba. Ang uban gani nga mga negosyante kung imong lantaon, kung magtukod sila hotel, paatbangan nila laing hotel, pero ilahagyapong hotel. Lain rangalan. Kaya mahitabo ana, tanang mga tao, mga kaigsunan, naa nila tanan. Gatuo ang mga tao nga ari-ari ta kay lahi ni ngalan, nindot po nila, lain pong style. Ato-ato, murag, madato nagsamot tag-iya ana, kung ana ta sigig, abang og kuan, pwesto, ari na punta. Pero wala ay sila masayod nga ang tag-iya atong hotelas at bang, maura po na itag-iya dire. So munay kuan sa mga negosyante, mga kaigsunan niya, kung imo lang tao na, kaalam na siya. Muna nga, inani na siya. Sa miaging tuig ni hatag kag first fruit. Unya, gikan sa Pebrero hangtod sa Disyembre, mura nagkaapiki ni samot, magkaapiki. Unya, gi-challenge siya pong nga igsuon, trials na. Kinahanglan, buhatag yun ta, pinalagaak pa ba? Pinalagaak pa ang tingog, mura mo kag makalitan po, bitaw no? Murag maduslitan ka? Ya, bisan sa miaging tuig mga kaigsunan nga, apiki yun kaayo mga kaigsunan, perting apiki ha, apiki mo lang. Kay matod pa, nagkautang-utang god. Dikas Pebrero, Marso, April, maglisod yung kay. Ang imong utang, gibayran imong utang, awa mo ra magkagikuan na. Nabitaw sa kablag ana mga kaigsunan nga, kabalo mo, unsay ilahanan sa tao nga, kuan mo ana, nakakita mo ana, awa mo kakita, suginlan lang tabo. Nay usa ka vlogger diha nga, na ay, murag, nakapunto sad ba? Nagpa-accept nga, tigulang kay siya, unya, kinilagay mga video, dali kang i-edit. Naigingon dito nga, kabalo mo nga, unsay ilhanan sa tao nga hapit na mabuang, kanang kusog mangutang, o niya, bahiran rapod ang utang sa inutang. Ana, kamantay mo, ana. Mo ko na ilhanan nga hapit na malikoy ang tao. Kaya tinuod mga kaigsunan, dili sa yun, magkadako ng imong utang, o niya, bayran ni imong utang. Na. Di ka kalingkawas, ana. Ya, kasagaran na po, nga nung nakautang, tungon kay daghan, kay maibgan. Di manggod pwede ra manggod nga dili ka mautang, dawata rag sa imong kaimtang garon. Ayaw pugsa. Okay. Ako tong balikan, istorya mga kaigsunan nga,
Sa miaging tuig, ihatag kag first fruit. Kay gawas nun man gyud dat. Ang tinuod mga kaigsunan gawas nun man ta. Muhatag bakagdi. Kay ngano man ang paghatag og first fruit na tao na himugso na siya sa time sa balaod kaysa sa sistema sa paghatag og ikanapulo og kining halad. Kanang halad time ni Abraham, time ni Cain og ni Abel na hitabo na, wala pa'y balaod anang panahon na. Sa time ni Abraham wa pagkoy balaod. Wa po'y nagtudlo ni Abraham kung imong tan-awon. Pag-abot ni Isaac, ngadto na ni Jacob, si Jacob nakigsaad sa Dios, sa dihang nagdamgo siya nga na mga anghel nga nagsakakanaog na itaas kay hagdan pa ingos langit. Unya na mga anghel nga nagsakakanaog. Nya ingon dai siya nga mag-ugbok og bato. Nya niampo dai siya nga ihatag nako ako ikanapulo. So the time pa lang didto, ang ikanapulo og kanang halad na himugso na. Pero kanang first fruit kung imong lantaw na time na sa balaod. Pag abot ni Jesus Christ, kitang tanan gitaga ang kagawasan. So nara gyud na nato kung ato bang buhaton og dili. Pero kung nibuhat ka atong miaging tuig, unya nihatag kag first fruit ato miaging tuig, unya nakautang kag Pebrero, sumalas atong nabasa, utang na pong kag Marso, April, hangtod na human na lang ng usa ka tuig atong miaging tuig, wag gyapon ka kalingkawa sa imuhang utang, sa imong kalisod, unya gi-challenge na pud ka sa imong pastor. Muhatag ng first fruit. Kay basig gisulayan ra ka. Paggaw manggukod iko kasuhin ba? Unya. Hatag na pud ka first fruit. Nagtampaw-tampaw na ang imuhang utang. Muhatag gani ka sa first fruit. Kanang nakamatikod ka nga, tinuod yun, gibless ka. Na kay mga savings ba? Hatag ka nga, wala na day imuha. Lupig pagkay nailan sa kaugalingon ni mong bulsa. Maton pa ni Sister Maria Presente, lupig pa'y na-scam pastor. Tinuod na, oy. Ayaw og, kuan ka nang, ayaw sunda, dayon ang unsay imong nakita, unsay imuhang feelings. Susihas Biblia. Dayong kanabitang mo adto kag hospital, la pa manggani na another opinion. Ayaw basta-basta, ayaw dali-dali dayon og kuan sunod na. Salamat kay sa imuhang pangutana, kinsa pay mga naay pangutana dire ato ni tagaan og pagtagan. Si May Medalyo, morning Pastor watching from Davao City. Si Elise na Kawamag, salamat Pastor akong nasabdan ang gasa sa paghatag. Salamat kay sa Ginoo. Si Rogin Bualan, morning, God bless you. Survivor Vlog, morning Pastor. Salamat sa Ginoo, nakapahuwalay nagyod sa trabaho, nakapahuway sa trabaho. Salamat kay Pastor, nakaapas ko sa imong live, makadungog na sab ko ako sa pulong sa Ginoo, bisan layo kayo ko diri, layo kay ko pero alang sa imong programa Pastor, mura lang pod kog naas Pinas, mura ra pod ko og makasimba. Salamat kay Survivor no vlog. Salamat kaayo sa imong nga pakiguban. Ang Dios magpanalangin kanimo diha. Ampingan ka sa Ginoo. Awit makalangit, ihalad ko. Diri lang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Survivor Vlog from Qatar. Oy, kumusta mo diya sa Qatar? Sister Gingging Simpron, mabungahong kabutagon kanimo Pastor og sa tanang nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. May butag. Si Maria Presente, matupag good morning Pastor. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gihatag dalaygon ang Dios. O niya, si Florita Ikat, good morning. Niya, Susana Pablio, pa-shout out, Pastor, sa akong mga pangmanggon. Si Alicia Talido, Kabalog, ug sa mga anak, Kera o Greza, naminaw sila karon diha sa Alcantara. Salamat, Pastor. Matupan Maria Presente, Lupig Pay, na scam. Si Gian Kongkelia, Anib, may buntag. Kung naamoy mga pangutana, pwede rin yun na itong ma-entertain diri sa itong panag-uban karon nga kabuntagon. Oras alas 6:50. Si Milita Bernardino, maayong
Morning, Pastor. Tanong ko lang, Pastor, yung halad ko ginamit sa pagkain sa simbahan. Now, ang halad, mga kaigsuonan, kung imong lantaon, natugyan na nimo na sa management sa simbahan. Kunya, kung gigamit na sa pagkaon, sa selebrasyon, o unsa madiha, sa labi na sa pag-snacks, natural, gamiton yun na diha sa unsa may mga needs sa simbahan. Kay imo man ang halad diha sa simbahan. No? So, kung na siya, okay ra gyud kaayo na siya nga kanang imuhang nasaksihan kung giun sa paggamit ang imuhang halad. Pero timan ini, pag nahalad na nimo na siya, nahatod na nimo na siya, ang buti pasabot, imo nang gihatag ang imuhang, kumbaga, kana bitawng, ang authority sa paggamit sa usa ka butang, murag imo na nang natugyan ba? Buti pasabot, dili na ka pwede nga mura og kanang imong butan kay imuhang halad. Buingon ka nga, oy, ako'y pagbuot ana kay ako anang halad. Okay ra na kung ikaw ang kanang gitagaag authority sa Ginoo sa pagdumala o pagmanage sa simbahan. No? Pero gani imo na siyang ikonsulta gyud about sa management sa simbahan. No? Salamat kay sa iyong pangutana. Si Risa Hogoder, blessed morning, Pastor, ug sa tanan, maibuntag, no? Salamat kaayo sa inyong pagiguban. Si Wilda Prospero, good morning. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. Kung kinabuhi bukid sa giulam mong tukong hamili magbalaan kay ikaw walaan man kanimo lang akong isalian tanan kanimo lang akong isalian tanan kanimo lang akong isalian. So dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalaginan pag-as Ginoo. Sa atong panag-uban diri sa atong programa, dalaygon ang Dios nga padayon ng kauban og panalangin ug nagproteksyon sa unsa may imuhang gikinahanglan. Padayon na akong gidasig matag usa sa pag-share sa atong programa aron sa ingon ang imong makailag higala panalanginan sa Ginoo. Kalipay o dalampanan Oras sa atong programa alas 6:53. ang problema Hapit na ang minuto nga hinahinay na pugos pagpanamilit sa atong panag-uban. O kung na mo yung mga pangunta na mga kaigsuonan, mas maayo para atong mahisgutan diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi. kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako. Walay laing naghatag og kusog, mga kaigsuonan, kundi ang Dios. Walay laing naghatag og kadasig kundi ang atong Ginoo. Importante kaayo, mga kaigsuonan, nga sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, ang ato ang kadasig mao gyud ang pagsunod og pagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Kay dili gyud na mapakyas kay sa atong sundon ang atong feelings usahay magdala ni nato og kana bitawng dili maayo nga pagpuyo. Si Risa Hogoder means sa ako, Pastor, ang halad nako wala nakoy katungod ana kung unsaon na sa nagdumala sa simbahan o akong gipasalamatan ang Dios sa kanunay nga gihatag niyang kusog. Yes, inana na siya. Ang halad nimo or ang once ka imo na siyang nahatag bitaw, pulong nga nahatag, ang katungod ana dili na imuha. Gihatag na nimo ang katungod, kumbaga. Inana na siya. So ang Ginoo nay mobalos nimo ug ang Ginoo nay mobalos pod sa tawo nga nagamit or nagdumala sa maong halad nga imong gihalad diha sa asa nimo na gihalad. So inana na siya. Importante dili nimo kana bitawng kumuhatag ka
apil gyud na dapat ang katungod. Murag gihatag po nimo ang katungod ba? Katungod sa pagdumala. Kay kung nihatag ka, nihalad ka, unya ikaw ra po'y nagbuot, ayaw na lang na ihatag, oy. Sa tiilan mo, pagsimba kanimo. Parang inana ba? Kay maguol man ka ana, masakitan ka. Unya, lison mo kag tulog. Sige kuno na nganong ang ako ang halad, nganong ako ang offering mauman. Ngano man? Ana ba? So, marag kag imbis malipayo, naguol noon, imbis malinaw na magulano noon na suko na ay wa na. Bati na ang imong feelings. Ya, kung bati na ang imong pagbati, bati na pud ang imong itsura. Kita. Bati ang imong dagway, imbis malipayon, imbis ngaya. Mura noon og kanang sa kalibutan pa, oy, naunsa man ang imuhang naong, mura man grabe man noon ka masulubon. Matod pas usa ka pastor nga kung kaila sa una, grabe ka masulubon Pastor Gideon, oy. Ang simod god murag kasabita og usa ka kardirong bahaw. Usa man gyud ka kardirong bahaw. Mo gyud kasagaran pod niya nga iyahang gamiton. Dili lang ko ta magulanon, dili lang ta magmasulubon. Kay kung magmasulubon ta, mura ta og kanang atong naong ana, mura kunog ang simod. Gisabita ko sa kakarderong bahaw. Unsaman kalayo ang langit, kung mamuan lang sa tanan. Buluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsaman kalayo ang langit, kung mamuan lang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Pusog ka na ako, kalipay o dalumpanan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara. Oras na sa mga igsuon sa akong pagpanamilit, no? Ako nagtuo nga padayon na tong kana bitang pamalandungan, puting kayon nga kinabuhi gyud na to ang pamaagi sa Dios. Diha ta dapat mabisi. Kay ampinganan man ko na siya. Basi kung sa atong pagpangalagad ang ato ng feelings mo oy natuman, ang ato ng emosyon mo oy naghari, dili na ang Dios, dili na ang pamaagis Ginoo, dili na ang kubuton sa Ginoo. So dili gyapon maayo ang resulta, no? So matagkaron og unya importante ang pagpangonsulta. Unya nay mga panahon nga bisan kung nakasabot siguro nagka konsulta pag yun. Biblia mo ipakonsulta, ha? Pulong sa Dios mo ipamina sunda. Ato ta mga kaigsuonan sa pagpasalamat, ato ta sa pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mag-ampo ta og dili nato kalimtan ang pagpasalamat. Ama namo nga Dios sa makagagahom dalaygon nga namo nga Dios nga nagatiman og nag-amaw mo kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga minsay nga among nakadunggan nakatunan. Salamat Lord sa imong gipadalanginan ang among kinabuhi, ang imong makatawhan, imong gitudlo ag gigiyahan sa angay namong buhaton aron ikaw among mapasidunggan.
Salamat dun sa mga panalangin nga mga pulong nga among nakaturan na dunggan sa programa nga diin kami natukan. We declare blessing ug among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi niining adlaw. Jesus name. Amen. Okay, amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan, no? Salamat kaayo sa Ginoo nga paday nag-amuma ug nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Kini igsuon Pastor Gideon. Maingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ngalan mo God bless o good morning sa tanan. ania ako Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.